ni-react Radyo Mandong ang usa ka iladong vlogger. Unya, ato po ni siyang suking tigpaminaw, si Ma'am Bernalyn ba? Oo, katong atong taga kuan, Talainod. Oo, ang katong Ata sikat nga Manobo. vlogger nga magtutudlo. Yes. Unya, ni-react siya sa nahimong debate ni Castro og ni Bato. Sa usa ka mainstream media gumikan Radyo Mandong kay ngano lagi daw og mangatik si Castro nga wala lagi daw siya sala nganong mulimod pag daw siya nga convicted naman siya sa kasong child trafficking. Ningon pa siya Radyo Mandong si Ma'am Bernalyn daw ang usa sa translator sa ginikanan sa usa ka bata nga gidala ni Franz Castro tung nagwitness sila against Franz Castro sa korte. Unya na malagot daw siya nga nganong balik-balikon gyud daw niya announce sa national TV nga wala siya isala kay ang una man gud dito nahitabo Radyo Mandong ni ang issue ato kung kinahanglan ba kasuhan si former President Rodrigo Duterte sa mga kalambagitan ini sa war on drugs. Unya ang posisyon ni Franz Castro dito kinahanglan gyud daw kasuhan kay long overdue na daw ang kaso ni FPRRD. Unya nitubag bang pod ni si Bato de la Rosa nga kondisyonal iya ha. Niingon siya nga kung nakita ninyo nga mali ang gibot kasuhin ninyo. Pero wa man toy mali dili na to kasuhan. Nganong ikaw convicted man ka sa kasong child trafficking nganong naa pa man ka dinhi ug wa ka na kulong nagpalakpakan dayon Radyo Mandong. Ang mga kining audience dito Kung dito nagtinubdan aning istorya pod ni Ma'am Bernalyn nga nung mga atik pa man gyud nga nang ilimod pa man gyud daw ni Franz Castro. Mao gani no nga ang gipasangil ni Castro Yes. sa iyahang kaso kay kuno katubag gidikanan nga nagreklamo against sa iyaha. Kuan daw to kana bitawng mga trump up charges datong tuwa kay kadto kuno bagagidikanan murag gidiktahan kuno sa kapulisan og sa kasundaluhan. Yes. Nahimo pa ning diskusyon Radyo Mandong katong post ni Ma'am Bernalyn ba kay selective gyud daw ang mga Pinoy gabash daw kang Franz Castro na ay nag-comment sa iyaha nga nagtabang raman daw siya og safeguard po daw sa mga lumad. Unya nasuko si Ma'am Bernalyn kay talaingod ba siya kahibalo gyud daw siya nga dili safeguard ang gibuhat nila Castro sa iyang mga katribo. Kini ba si Castro? Pagsige pa magagdepensa sa ibang kagalingon nga ang korte na gani mo nag-ingon nga kumbiktado ka. Bot-bot ninyo. Oh,